Lami, manikapirong panahon na kay muragang hinangin man. Ay, sakto. Eh, naidool ay, lifestyle district. Good morning, sir. Welcome to Filipino Lifestyle. Piling ko lang sa sir, ng temperature. Sige. Ah. Okay, sir. 36.5. Okay, Thailand. sir. Tira na yan. Magkape ka na rin, sir? Titirleg, magstambit eh. Ay, hindi pwede mag-isambay, sir. Kay wifi na rin na. Bayad ni wifi. Hindi pwede mag... Kainan lang di po kape, sir. Kinanglan din ay mga pi, umusulod din eh. Oh, sir. Kay kape ko ni. Lifestyle District, coffee shop. Coffee shop ko ni, sir. Ano lang yung kape, sir? Nya, unsa may password day sa wifi nito? Pag-order sa kape, sir. Kay karang hatan akong password. Kung ani sa lagi ko sa password, usa kong order og kape, ano pa order mo kun kape nga wa pa man kanihata og wifi password. Ambot ni mo. Pagtarong ba unsa ambot nimo? Ang tanong kog tarong ko sa password. Unsa lagi password? Ambot ni mo, sir. Unsa ni waiter diri mura magmini? Uy! Si Papadong mo na? Uy! Bay, nalagi ka diri bay. Ikaw lang isang sa diri. Nabuang nagtulogan ni ko diri mo ko gipukaw. Unsa day ka? Nalagi ko dire kay nangapi ko ba? Kitaan mati kaya, di pukaw, di kaya, ngano, unsa man ka nga, muragol man kayo mo dagway. Ay bay, nalagi ko diri bay kay naabot ko ba sa akong uyab ba nakatulog na hinuong ko sa pinaabot. Laway man gud mi bay. Munang ani ko diri bay, diri man tami magkita. Unsa mao day nakita ante ka diha gabangan nga ka natulog ka. Ayaw na lang to pabutay mo uyab. Kalimti to. Ako'y paila-ila nimo. Murag ka ng murag ka ng alas ba? Murag ka ng bitin ba nga? Unsa po nang abitin ko no? Nay po nang abitin. Gwapa la niya bay, gwapa. Wa kayo. Wapa nailawa sa mo. Ah. Di nalagi ko ana bay, di na gyud ko mutuo basta mga gwapa bay, di na gyud ko ba lang ko kapila bay, matulog na lang gyud diri bay, bahala ka na bay. Paminaw ba? Di ka ni? Single mom ni. Asa ka buanga? Single pa man na. Ano ka pa makanistorya? Ganyan ako ang tato. Buanga ni mo basta pag single mom na pag pas suabe kaya na ko tira na ba? Relax lang kot pagulat. Padulong na to. Tuwa na. Tuwa siya. Kana abot na. Mo ni mong gingon sa kuwa bay? Pas, yun. Tawa ka rin. Ilililaw ko na bi. Wata, ato dagon. Nangita na nako. Rose! Rose! Boss, nalagi ka? Huwag di ka. Kani marami kita nimo. Ikaw ganun hindi pa abot. Nakapalailan nimo. Rose! Si mo ni ang Jack diri sa kwan. Ikaw, tingin mo lang sa mo. Ha? Muni. Hindi Isa kayo pre. Kang mula ko sa dito kinakong kape dito kay Layla. Ah, Rose! Jack! Unsa man imong gustong inumon? Juice ba? Kape ba? Di ako bahala, libre mo na akong taka. Huwag kape na lang yun. Kape na lang. Huwag pumahaw kasi di pa buglawan kang tuto-kuto. Masakay kape na lang. Sige, tawagan na itong waiter. Waiter! Good morning, sir, ma'am. Dito po available namin dito, ma'am. Meron kami ng coffee, meron kape, sa white coffee, black coffee. Ano sa inyo, sir, ma'am? Kape lagi daw yan, orderon lagi daw. Waiter, kaya dali ra orderon ba? Kape ba, ma'am? Oo, sagutin mo. Tagalog lagi ng waiter dili no? Nung sa din siya. Hindi ka naman ka magbisaya doon. Hindi po, sorry po, ma'am. Hindi po Hawa, tagay ko gray waiter bin. Wahag na niya. Dugan mo na kailan mas. Oo, doon ka lang nagkailag. Silingan gani mi. Oo ba? Maayo kayo nakasilingan gyud ay gwapa tong tawhana to. Kay akong tanaw atong murag ito kapiki kay nawo. Ay, pag ano, uy, dagan kitog chicks, wala ka balo. Paano ko naman ba? Hindi ko mamayap ni mo ma'am. Ay, bumuyag, berde. Ay, bumuyag, dire. Basta mga OFW. Diretso na. Pag grabe po kamo kaya murado na po kay gamam mo. Ayaw sa mamba. Kuna ta tagkape ma'am. Order ba tagkape ma'am? Ma'am, dito sa kape, ma'am. Ay, kape mo. Mainit pa to, ma'am. Mainit pa to sa pagmamahal Ayaw mo, kape ma'am. ma'am. Ayaw ma'am ba? Ayaw lagi ma'am. Ayaw lagi ma'am. Ayaw ba? Buanga.
Damgor man dito. Gupahar ba itong bayana eh? Ito, mga single mom ko na to siya. Itong gupahar. Dili to daw gusto ay tinuod sir. Nami. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Action. Good morning, sir, ma'am. Dito po available namin dito, ma'am. Meron kami itong poultry, meron din kape. Kape. Sa white coffee, black coffee. Ano sa inyo, sir, ma'am? Kape lagi daw yan. Orderon lagi daw. Waiter, kay dali ra orderon ba? Kape. Kape ba, ma'am? Oo, sabot mo. Uy, Tagalog lagi ni waiter dali no? Noon sa din siya. Pwede Ma'am. ka magbisaya dong? Hindi po. Sorry po, ma'am. Hindi ko po alam Oh, magbisaya. hawa, tagay ko glay waiter bin.